Dulan ka 140 ka mga sangguniang kabataang chairman ang mitambong atol sa pagpahigayon sa tulo ka adlaw na Himamat Peace Camp version 3.0 nga adunay tema Be Empowered to Lead and Protect the Sikihor ng Youth dinhi sa SPPO grounds kaipilan Sikihor ug formal nga gisugdan uban sa presensya sa NAPOLCAM Regional Director nga si Attorney Edman B. Pares isip guest of honor and speaker. Maabdikon nga misanong isip usa sa mopahigayon sa lecture ug demonstration ang mga kawani dinhi sa BFP Sikihor nga gipanguluhan ni FAR Superintendent Marlito O. Buyuro, Provincial FAR Marshal o gitambungan sa ilang maabtik nga team leader ni si FAR Inspector Roderick S. Hamarolin, Acting Municipal FAR Marshal sa Sikihor FAR Station, aron sa pagpaambit sa ilang kaalam bahin sa fire safety measures ug disaster preparedness ug pagsalmot sa gihimo nga signing of Memorandum of Agreement. Human sa maong lecture, gipahigayon ang assessment sa ilang nakatunan bahin sa basic rope rescue, paggamit sa fire extinguishers ug pag-execute sa rescue transfer relay. Ang maong kalihukan nahimong posible tungod sa walay puas na suporta gikan sa Provincial Government of Sikihor, Philippine National Police, youth leaders na miyembro sa Kabataan kontra Droga at Terorismo o KKDAT ug kolaborasyon sa nagkalain-laing ahensya dinhi sa probinsya sa Sikihor uban sa Bureau of Fire Protection. Katuyuan sa maong peace camp nga mamahimong aktibo ug andam sa kanunay ang mga kabatanunan sa pagpakigiusa sa komunidad, pinaagi sa giya og suporta sa mga kawani sa nagkalain-laing ahensya aron mahilayo sila sa terorismo ug mamahimong lig-on nga magdumala sa isip batanong leader sa komunidad. Dakong garbo gayod sa Bureau of Fire Protection Sikihor na mahimong parte sa maong kalihukan aron sa pagpaambit sa ilang kinaadman bahin sa fire service. Ug sa laing bahin, mapasalamaton ang Bureau of Fire Protection Sikihor atol sa gihimo nga pastoral visit gikan sa BFP National Headquarters Chaplain Service nga gipanguluhan ni Reverend Father Fire Senior Superintendent Randy P. Baluso, P.O.CARM, DSC, inubanan sa opisyales nga mga pari sa Bureau of Fire Protection ug chaplain staff pinanguluhan sa mga municipal fire marshals uban sa presensya ni Fire Inspector Roderick S. Hamarolin ug Fire Inspector Jewel P. Abe. Mainiton sila nga gi-welcome sa mga BFP personnel isip party sa Spiritual Enhancement Program sa Bureau of Fire Protection Chaplain Service, mitambong usab sa Chaplains Assembly ug Santos nga Misa ang ubang BFP personnel nga gipahigayon dinhi sa St. Agustin of Hippo Parish Church, Poblasyon San Juan, Sikihor. Atul niini, nakahatag usab og inspirasyon sa mga BFP personnel ang mensahe ug pulong nga gipaambit ni Sister Thelma Titus Arbulagao, resource speaker, diin iyang gibutyag kung unsa kahalangdon ang pagserbisyo inubanan sa paghigugma. Ang maong aktibidad usa ka sakramento ug sumbanan sa paghatag og maayong pagpangalagad sa katawhan pinaagi sa giya sa halangdong amahan samtang gipahingusgan sa mga BFP personnel ang pahimangno aron sa paglikay sa sunog sa komunidad ug pagkabot sa BFP mission and vision. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FAR Officer 1, Radel S. Sumalpong.